Naskay na makasaritak ni Kapitan. Napatagunay tirantakan ko na. Ada na panan ni Inteng, nana. Iso ano adabilin nyo kan ko na? Ibagayo langan, ta ibagak to inton sumangpag. Ay, very personal nga man daytaw. Iso ajak italak iti asino man. Naa. May naig daytaw iti love life ko. Naa. Iti dayta akinabakit mo, nana? Ada pala love life mo. Inubingan kan binakatan ay iti love life. Malala, agsubliak to lang ta personal akasaritak ni Kapitan. Sige, nana. Da kayo ti makaam mo. Sigay, iyawat mo man kit ditay sa rukod ka. Yak makita ta arapak ka. Adtoy, nana. Hey, thank you. Dinaksi nga ay, ti pakakumikumak dito'y barangay hall. Singaon ka aya. Denggem lang daytoy ibagak. Taimay ijay balay ni Baketrita. Kaya't nakano agpatulong kan ka. Hindi bakit Rita, akabakitan dito'y kabildatan. Wan, Inteng. Ti problema na kano, kat ti love life na. Naa, pati love life na, yuman na pa'y kanyak. Seryoso ka nung nga ro ti problema na. Naa. Isawasi ka lang, ti kayat na pangibagaan. Ay, ado namin dahil ta love life. Na. Dahil di akabakat na love life pa ilaan ti problema na. Ay, nayadan nakbat asubuan na. Ay, salbag kakidela kay. Nagadaw ti reklamaw. Kasano? Dandani isubong mat amin ng tisibubukal ako tsara kanyak. Amamait nga rapak. Apay nga may nakasapulan na subuan ka. Agpigpigar-gar dagiti imak. Di mula ka din maawatan dayta akasasaad ko. Ay, naumakaw nagserserbi amid mau, Tomas. I-divorce kan. Daytoy pa'y kapitan, kasapulan ang mapirmaam daytoy a papeles. Ay, aguray mo't at isa-isa lang. Mahina ang kalaban, kagawad. At dapay gayam ti proyekto arumbang alapasan tayo di ta abagatan. Naagmigrate na kaon. Jak amunti una ak kadagita apakasiknan. Ay, nasaya. Tanaranan ka dito'y barangay hall, Kapitan. Ay, nanarita. Saan na kayo amasikaso ni kapitan? Ado, tias asikasun na. Ay, bay amon kagawad. Agsarita kami biit kani nanarita. Ala, panawan kayo pa'y nga road. Anya ayati masapul mo, nanarita. Ay, iti problema may papan iti love life ko, Anya ti problema iti love life mo. Kaya ikaw nga i-divorce nila kay ikaw. Isinap? Kasaraw, kat permi matan ti kabaw na. Ilotwa kan subwak pa'y. Ay, ado pa'y lati reklamo na. Ay sus, day talang isinamaon. Ay, ado, wasakripisyo kan kwa na. Kun may siya. Awan bilag ko ama magsina kada kayaw, inarita. Ay, sige na, Kapitan. Pag sinaan na kamay, tapno, makibuprinak matan, iti sa balay. Ay, bataw, agring ka man, bataw. Payayabang ring kakit nakasapsapa pailain. Ay, bumangon ka kitay. Anday ko, pinapispisan nakpay, mate. Apay, di ka makadlaw aya. Nabasbasa tapagidaan ta. Ay, una niya. Ay, salbag ka. Imisbukan samot idirapay. Amangat mo si ka. Ay, nabadaong lapam day ta ap-ap kan day ta ulangs. Mangibabain kalaklakayan. Italaang, mate. Naubakaon. Puro sakit ti ulo ti ipapay mo kanya. Anya ti kunam.
Agabawan ni badong mo. Ay, won maray. Agasam. Inis buwan na ti pagidtaan may dirabi ay. Anya, ay, ubing pa'y matipanagkunak ka ni pare badong. Awan nga rodin amaray, agtaraken kan iti agkabaw alakay. Ay maray. Napanan ni Kapitan. Na, apay akong lahat ang nalagip mo ni Inteng. Kasaritak ko ma. Pag sinaon na kabengkin ni Badong, takas jay mutlaang ngagkabaw. Naa. Kasano ang maibagam nga agkabawan ni pare ba daw? Ay, adong ti pamanaknak ka, Kapitan. No agkabaw isi naman. Dalangan mat ngan anusak pailaan. Na, anya ngay nga rodon ti asawa mo. Ay, katawanan na. Yay, Iso at pag sinaon na kamay, Kapitan. mingmingan nak analaing paray. Apay. Mabigbig nakpay. Why? Asino ak? Inting batingting. Na, saan kamot gayam nga agkabaw? Akas iti ko na ni Marito yang. Napigsapay lang ti memoryak paray. Sa anak pa nga agkabaw. Kitno ko na asinaan na kan. Agkabaw ka kanang. Anya? Inisbuam ka nung amin ti pagidaan yaw. Sa anak nga agkabaw paray. Inisbuak lang ti pagidaan mi tawan arinula may. Na, Adayo matiban yaw. Taday jerwar. Iso kay misbu ako na iti pagidaan may. nagloko kan. Nakunan nito yung asinaan na kam? Day tamat ti imbaga na kanyan. Ay saan na mabalin na sinaanak ni tuyang ko paray? Panagmikakkan kwa na, asa anak pa'y ngagkabaw. Sa anak ngagkabaw si katuyang. Para makita. Unakmatkan ka at tildit doas pa'y. Apay nga ita sinaanak matan. Gapulang tagkabaw ah? Narigat ti agaw awer iti agkabaw, Ay bataw. abangan no si kati umunang agkabaw tuyang. Anya kumangay no mapasamak dayta? Di sinaan ka dagaws. Anusan kakit din? Ha? Inteng, ingka nagigos. Di mo urayan ang makaungatak apirme. Kitno ka digdigos ko lang. Naa, idi pala napalapas alawas ti panagdigos mo. Umang luman ti angot mo. Idilaan kalban. Ay nadinak alilawan sika. Na, Naikurit ko iti kalendaryo ti aldaw a panagdigos mo. ay iso. Kat iti daytoy abulan. Namindwa ka pailang ang nagdigos. Malampinak. Ana, Anya. diyak kaya tiyagdigos. Kure, ano? Problemado kan sa mo, tantay. Huwag kwarog. Talaga anadagsen unay ti parikot ko. Kwarta ka, day. Saan? Ni uncle mo ti problema. Ay, kaano pa'y ayasan na nagbalin na problema yun ni Uncle Kao? Awanan, kwarog. Nagpatinggan ti panang paspasen siya kuana. Ha? Anya ti kayat mo asawon ang nagpatinggan? Ha! Sina ako ni uncle mo. Laglagi pong kwarog. Di pa nagrundayo inton rabi ay. Inton bigat. Bagam amin. Uncle, Na, adda na dagsan unay aparikot mo. ada ayamot. Awat! Adda ko naktumay. Ay awan. Anya kuma. Di mo pa'y ayam mo ti plano ni Antibanang. Anya plano na. Kit no sinahan nakakanaon. Ano? Oh, kita. Basta unay akigtot mo. Italaan na amuak ah. Isobay ampay lang ti pakasak ng ti barangay, Uncle. Asi kasumpay ti isyo kada kayo kinantay. Ada akong batang dungaw. Yahoo! Naa. Apay Apay anasa pa ka asimbangpad. Kunak man no ago overtime ka iti trabaho. bay ang lang ti trabaho. Ada gayam ginatang ko apasarabukin ka. Paboritong daytoy. Fried chicken daytoy. Ada pa'y sabong ng bulaklak. Naa. Itaman pa'y anakalagip ka akasta, Inteng. Ay, Inteng. Uray manupay a fried chicken kan sabong tigatangam. Basta makisinaklat-taken ka. Unay mo't dayta nga ibagbagapon. Masaksak tanak unay. Ha! No imbagak. Aramidak.
Na, iyan niya ngay arason ti pangisinaam kanya. Kasano? Saan kamot ngamin ngagdigdigos? Isuan na uma akon itipayud mo. Sige, itamot lang agdigos akon. Uray inuras-uras nga agdigos akno dahi tati kayat mau. Na, Arapit! Basta di naksinaan. Undang, ikay na alam. Nay, nagpuskol mo ti jacket mo hanggang. Nagrurutap ti batang. Ay, malamlam minak nga man. Nagpudot mo ti panawain. Kasano, kapilitan ang nagdigusak. Tayo sumatik kayat niyan, Tim. Ay na. Sikamot nga minanggal. Kabutang mo ti agdigaws. Kasam, isula ang tiga puti pangisinaan na kanya. Saan ko apa nagdigaws? Ay, Diyos ko. Hanggang, saan aga po tanabayag kayo ngagdandan na kiniantibanang kat baybay amon ti bagay. Maumamot anyante. Naata ayo ng pailaang mit. Naimbaga, tanasigod na urnos ti dandan ni panagsinayaw. Ay, nagtalawak ijay balay mi, kapitan. Ay, apay ngay. Kasano kat permimet nga tanak ni Rita. Uray madama ak amang mangan. Sir-sir mo nanak. Kat pagyanan nyo nga ita. Siyempre, makipagyanak pailaang kan ka. Ano? Karagoti kong sinsamat lang. Nadadakas ang mapasamak kanyak. Iso atarak nanak pailaang, ha? Saan ba't lang ang natuloy ti plano kasinaan ni Badong Maray? Kala at anabaliwan ti panunot mo. Agasam, kung nanakit din, ano siyak ti umuna nga agkabaw. Sinaan nakto ka na. Narigat day ta. Kan maysa, sadot nalagayam day jay, iso nga inisbuan na ti pagidaan may. Narigat nga men, ano abimbakot kan limakay kayon, sakay to agsida. At adakit di akasapulan nyo titunggal maysa, taaddan idadyaw. Ket si Kangay Maray, tanay bakit kamat abalasang, di ka madanagan, ano bumakit kan kat awan ti mangkadkaduakan ka? Ay, Kapitana, kadaman na damagakan ka. adya day ta. Berbero kak nga men nila ka ikaw. Ang mga luwang mong ti, ayan na. Adda di tabalay me. Kasla ibagbaga namat adinan kayat ti agawid ijay balayaw. Anya? Ay, di nakita kan kuana, kapitan. Diyak kayaten ti agawin. Nangagmuti kinunana. Di nakan kayat nga awidan na narita. Ay, sino nga'y nga ron ti kadwa kay jay balay? No di mon kayat ti agawin. Ay, nakauyo-uyong kamot nga main. Di nakpay maanusan. Kasanaw kat permiti kabaw mau. Saan ka makaawawat? Agsinatalaan. Ay, madia. Sus, pagyanan nyo nga, nagsina kayaw. Sana ka mabuta nga makisina. Taadda ni kapitan amang tarakan kanya. Ano? Imbag pa'y ni kapitan tapakanan na. Naimas pa'y ti ipasidana kanya. Dahito iti makunak. Nasaysaya at matlaang nuurnusan nyo ti bagbagiyaw. Tanay, lakay kin bakit kayan? Ay, excuse my kapitan. Ado pa'y lang dagiti agararam kanya. Ay, agawid kayan, Tata Tomas. Kit si kamat na narita. Anusam ka din nila kay mo. Agkabaw nga rodin. Di mo ungtan. Maya. Agawid tagarudang lakay. Ang kapitan, noong tanak manin ni Rita, agkamangakan ka, basta urnusan niyo, tibagbagiyaw. Saan aga po tagapaw dagiti asawa yo? Sinaan yon. Saan kayo ama-uma amang ipatag kadakwada, taday tati sinapataan nyo?
Kapitan Inteng!